Hello, good morning. Niya nasad ko aron sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Akong i-share akong libo nasad sa inyo karon. Gusto nako nga ayo sa scroll paminaw sa pulong sa Ginoo. Ingon pa diri sa Lamentations 3 verse 22 to 23 ingon siya, certainly the faithful love of the Lord hasn't ended. Certainly God's compassion isn't through. They are renewed every morning. Great is your faithfulness. Lami kay ang pulong sa Ginoo igsuon sama aning bag-o nga kabuntagon karon ba, no? Inana ang gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo never muundang. Never siya ma-expire. Ang gugma sa Ginoo igsuon bag-o pirmi. Bag-o pirmi ang gugma sa Ginoo. Walang labis, walang bintis. No? Bisag usahay ikaw, nagbag-o na ka, sa una priority nimo si Lord. Gibiyaan nimo si Lord. Kay mas gipili nimo ang pangkalibutanon nga mga butang kaysa mag-focus sa gugma ni Lord, mag-focus sa gugma sa Ginoo. Pero bisag inana, ikaw igsuon wala gihapon ka gipasagdaan sa Ginoo. Gipalangga gihapon ka sa Ginoo. Gihulat ra ka sa Ginoo kung kanus-a ka mo balik sa iya. Kung kanus-a ka mo balik og pangalagad sa iya ha. Kung kanus-a nimo i-renew ang imuhang gugma diya sa iya igsuon. No? Pero si Lord never muundang ang iyang gugma diya sa imuha igsuon. Palangga ka sa Ginoo. Gihigugma ka sa Ginoo. No? Hallelujah. Kay ang iyang gugma forever. Forever ang gugma ni Lord. No? Sa Ginoo ra na ay forever igsuon. Sa Ginoo ra ka, sa Ginoo ra ang gugma nga never ka ma-disappoint. Oo. Usahay ma-disappoint ka sa gugma sa imong isig ka tao. Ma-disappoint ka sa gugma sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga igsuon, pero ang gugma ni Lord dili gyud ka ma-disappoint igsuon. Pag sa Ginoo ka mo salig, pag sa Ginoo ka mo tuo, ma-experience nimo ang tinuod nga gugma ug ang iyang tinuod, ang iyang pagka matinud-anon nga Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Inana mahigugma ang atong Dios igsuon. Busa karon tindog na. Bangon na. No? Ayo pagsigig asa ng mga tao nga pirmi na lang kag ginapaasa. Balik na sa love ni Lord. Balik na sa ihang gugma. Kay si Lord, ang gugma niya para sa imuha. Forever. Never ma-expired. Never. Walay katapusan ang iyang gugma diya sa imuha. Piliang nga mas mahigugma ka sa Ginoo igsuon. Ayaw piliang nga mahigugma ka sa kalibutanon. Balik sa Ginoo, pangalagad sa Ginoo, pagpagamit sa Ginoo. No? Ayaw sa nang mga kung batanon ka karon, ayaw sa nang uyab-uyab. Si Lord sa una higugmaa. Ayaw sa nang mga unsa pa nga butang imong gikabisihan diya. Unaha sa si Lord. Parang imong kinabuhi mahanay. Ug sa mga nanay mga asawa, please unahan ninyo si Lord. Higugmaan ninyo si Lord. Kay pag inyong gigugma si Lord, continue na sa family. Tungod kay ang gugma sa Ginoo walay paglubad. Dalaygon ang Dios. Jesus loves you.